Hi guys, so karon na buak ta sa miracle fruit ginatawag og sa English calabash. So kani siya first time na ko na mabuak kani na miracle fruit or calabash. So kato kita mo ganina nahulog ra siya nabuak. Bisan og ang recommended ani is to use saw or knife na hait para mabuak kay hard man niyang shell. So karon nabuak humot kayo. Humot. So kuanday kani kay nakuha na og gikan ni Sir Mark. So thank you Sir Mark for giving me the opportunity to try this miracle fruit. So si Sir Mark din hatag ako ni. Karon ato i-prepare para himuon siyang juice. So kita mo kanina cracking. So nahug lang siya. Nabuak kay dako kayo siya mga 8 inch siguro ni ang diameter. So nani kadaka. Ya ang yang shell kay nipis ra kayo mga less than an inch. So 1/2 inch ang diameter ani niya. So karon puti yang unod. So ato kaya para ni siya ma-juice atong i-process. So ang iyang unod i-scrape na to para ibutang na to diri then atong palutoon. So kani. So ang benefits diani is antioxidant, then kanang mga na arthritis pwede na siya, then kana pong obesity, then kanang mga na sakit-sakit sa kalawasan pwede ni siya. So mo ni ginatawag og miracle fruit of Jensen. So mo ni. So karon atong scrape para at least makita nato na kuan siya sa pag-process. Humot siya dahil ang kuan. So karon puti kuno ang unod. So after cooking ani black na ni siya. So mo na miracle fruit. So mo na crack na. So atong i-process. So karon scrape na ta. So kuan lang. Hope sundan ko niyo sa process. So karon so scrape na to. So wala ko kutsara luwag. Humok ra siya. Wow, mura siya og liso sa mura siya unod sa kay mito. Humok nga nay fiber. So mo ni siya. So ato ning hutdo ang unod og scrape. So mo ni. Okay. So gwapo kay akong pagka-break no, pagkabuak ani kay sus. Break dance, break eh. Wala gamiti og tools. So kanyo. Hakot. Umok ra siya. Basta namoy luwag. So dako na kaldero akong gikuan kay wa ko kabaw pila ka ang makuha ani kay umot tayo. So daghan king unod oh. Nya ni juice na siya. Yay. So uban first time na nako kay gi-introduce ra lagi ni Sir Mark. So muni pasalamat ang Sir Mark na makatry taning miracle fruit. Okay?